Dili sila kabalo ang ani akong training. Lupig manggani si Rambo ani og si Kuan si Schwarzenegger og si daghan pa tong mga Hollywood actor at lupig sila nako oy. Hawd man kaayo ko langoy gani ko diri sa paon ay baha magpaabot gani ko mo baha para muhawd jud ko na diri lang ko maghulat kay igang magdula kong tubig do magtula kong tubig pabukay man kong tubig di man sila kamaluali. Do hey, diri lang tawag kulat ni Gibhart kay ano, gipintik na ito duha ni Ronron ba? Luoy kay si Ronron na rin na igo iyang mata ako diri sa tiyan. Ambuso na ito na Gibhart ha? Anong gipintik man mo ni Gibhart? Uya po ninyo, uy. Alang, palaway man kayo na si Gibhart. Ako rin ang gitabangan si Ronron niya. Gipintik man ko dayon niya. Bata na, palaway kayo na. Sige, atong ulaton dali. Labanan ta mo ni London. Wala ko na ito tigibat tuloy. Sige, ambuso na ito ng bataan na. Sino kabaluan? Na, waadto ko sa ubos kay basin ilugo nila akong kampo. No, magsuot ko ani to para di ko nila mailhan. No. Diri na ako atangan si Ashley ug si Ronron ug si Grace na di man to sila kabantay sa ako akay mutago man ko inalam sa tubig na bantay lang yun na si Gibhart ron. Naghinam-hinam, nabaya ko sa iya ha. Basta sinyas lang ha. Huwag ito ng tilahan kay para atong matabangan. uy, bisag mutan day ko nila. Abos day lang inyong tirada ha. Sige, karon lang mo. Kaya ni Gibhart, uy. Tara, balik lang daw niya. Wow! Asama! Pasalamat mo, buutan ko ron. Dili ka mo pasilong ka ron kay buutan ko. Sige, takaw na mo ha. Ayan na mag-away sa kuha ha. Maligo sa ako kay Katulman.